I-record mo din. Katuwa, saan na di oh. Tuin natin. Grabe no. Asa pa Gani yung ano? Kang Mio. Saka yung Mio. Miss eh. Yung amin, hindi. Batang Rosio. Siguro natin. So, mag-interview tayo ng isang tao na punta na dito. Kinanglan, Nay, ilado kayo. O, para saan na yun? Anong Taga-bukid lang ko, dili ko taga-diri. Anong masasabi nyo? Magkat kayo dito nang wala kayo. Hindi nyo nga alam kung nasaan to eh. So, nagtanong ba kayo dun sa ano? Sa billboard. Billboard. Tapos nagturo pa kayo ng isang ano, driver na hindi nyo rin alam kung saan. May magandang view dito sa likod. Yan. Yan man. Yun. Yun ang barikot mo, ang barikot. Saan ka na? Bukid Gyapo. Wala ka nakakuyaw ano eh. Ha! Tanawa guys, daghan kay nga overheat. Tanawa. Tara. Kana ipangbili nila ilang mga motor kana ay dili day na. Ay, nayapil ang mga pula kay. Dahil na. Tara. Hagard na. Pwede kayo Kay umakyat doon? Saan ka tayo bro? Kay kato. Testingan na. Uy! Kato pagpuyo ito man. Atin dyan. Ay, uno. Doon tayo agi. Oh, sige. Tara! Alumi! Sige. Una ka talaga parati ba? Dayaan ka talaga. Dayaan na. Oh, yan oh. Ah! Ito pala yung sinasabi nilang Malikot. yun oh. Wah, nindot man dahil dito. Mas nindot man dai. Mas Sulit nindot man dahil ang dai. segunda nga. Sulit man dahil ang segunda nga dagan. Oh. Sana ako nila oh. Grabe. Karong ana. Oh, tarong uy. Picture po tayo. Oh, picture ay alangan. Tanawa ko sa tagi ano. Asa? Tanawa. Ah, diha. Ah, ihi. Ihi. Isa. Sapa nga dalan man na. Arao. Oh. Saan mata kadako ana. Grabe dito tagi ka no? Asa ta? Asa na? Dito. Dito tagi kan. Oo. Asa? Dito? Kunil na biyan ni dire. Kana nang area oh. Dito dai ta dapit ato ah. Kanindo ta dai dire bro ko. Dili kung kuan lang. Turo. Dito pag yun na pagit sa pikas nga bunto doon sa mga lugar na. Ay siyempre buntod. Ya dito man ta dapita. Ana. Tanawa. Murag tarsier oy. Picture tayo. Uy, picture ta. Isa na naman. Yun oh. Bago kailang mga motor oh. Ha? Biliso day dagko na sila dano. Paghatag lang na yun. Hindi mo na ibili. Among motor, among gibilin. Kay gusto me, kay nagadali man me. Nagadali me. Gusto namin ng thrill. Pero ragdugay pag kita maabot atong bukira ba. Pero basi wala sa siguro.
ninyo. Okay kayo. Okay, so alright. Bro! Hoy! Kalahin mo yun? Yung sniper S? Tumatanlog. Nai-slide yun kasi tumataligsik. Kamu na po diha kay human man mi. Na sila. Boy, Hindi naman. Hawag ako ng chocolate. Chocolate. Punya mau. Order na. Ano? Ano ka diri? Pangutan na tungkol ka. Di ka mangutan na. Sawa kay baba. Ha? Sabaw ka nang naisabaw nga kuan ina. Kung ka nang mga humot. Ina. Batsoy man siguro na ina. Unsa na? Ina ka nang naisabaw. Kasi mga flavors. Ina unsa lang kuan nga naisabaw. Oh. Sure ni? Sure na kayo. Unsa imong kuan? Kape? Yo ko musugot og kape lang ako. Ayo oy. O kanang naisabaw nga kuan diha unsa may mahigop basi na. Unsa na lang na? Ha? Asik ka na, tagbila. Di bro. Tinod ada yun. Tinod ah. Kurintay, tulo ha. Biskin unsa basta kay noodles. Abi kamuti. Ay gibalik-balik. Puti daw. Kamuti sir. Di ay dili day kurinta, ha? Kamuti. Na lagi tag Kaya lang ng 40 puti. Di lagi. Balbak. Kuan bulalo, Bulalo. Bulalo. Parin lang. spicy. Spicy. Halang, Ilang ka bok? tulo ha. Apa yung nanay? Sir lang. Ha?
Kanang uban diha kanang basta halang. Kay sili, ha? Abis kinon sa lang basta kan. The chins na eh. Okay, that change balik 120 lang. Yan, yan. Ah, Pila na bro? tara. Pila? Ito lang ang bayad niya. What's up? Naman ako. Libre na nininit. Ay, wala man. Oh, one for you. Imo kong gila dapit oy. Oh, bintot-bintot. Ay bintuto na to ni. Tama, tagin niya.